kita. Di na magkunuatan agayan ken ka. Tisumbat mo ket nalawa. Awan ko nang nga ibaga kanya. Nalawa apar-par buklaeng tisumbat mo. Tanag kita akakoy kuyog mo. Nalawa apar-par buklaeng tisumbat mo. Tanag kita akakoy kuyog mo. Ni ay ayatem sakit nga kinunang. Awan bibiyang ko ti pagduyusan. Awan gayang kay mo nga. Parparbukla en gayam dayta ayan. Minsan anak kita ta. Di na magkunuadan agayan ken ka. Isumbat mo ket nalawag. Awan ko nang nga ibaga kanya. Nalawag apar-par buklaeng tisumbat mo. Tanag kita akakoy kuyog mo. Nalawag apar-par buklaeng tisumbat mo. Tanag kita akakoy kuyog mo. Ni ay ayate